Sa mga ginikanan o mga tinunan sa mga pribado o pampublikong tunghaan, aduna nay go signal ang Department of Education nga makapahigayon og physical graduation apan ubos sa mga kondisyon. Kung unsa kini atong Siron pinaagi ni ining report. Sa katapusang bahin sa buwan sa Hunyo ug unang semana sa Hulyo gikinakdang ipahigayon ang graduation o closing exercises labi na sa mga pampublikong tunghaan. Suma ni Dr. Salustiano Jimenez, ang direktor sa DepEd 7, nga gihatagan na niya og gahom ang mga superintendents sa paghatag og permit sa mga tunghaan nga makapahigayon og linawas nga pagpaso sa graduation ceremony basta makasunod lang sa lagda. Sa public schools atong gihatagan ang mga superintendents og authority nga sila na mo imuhatag og permit sa mga schools labi na nga ang atong mga public schools hapit tanan-tanan na naanay safety seal. Samtang gidugang ni Jimenez nga ang mga rekisitos nga kinahanglan mao ang certification gikan sa mga tunghaan nga compliant sila sa protocol sa IATF ug DOH. Concurrence gikan sa LGU nga nagsuporta sa lakang nga mag-physical graduation ug labaw sa tanan, parent consent ug ang PDA resolution. Giklaro usab ni Jimenez nga dili pinugsanay ang pagtambong sa physical graduation kung kinsa lang ang gustong mutambong ug si kinsa ang dili. Mamahimo usab nga ipatuman ang blended graduation nga adunay physical ug aduna say virtual. It's not compulsory. So purely voluntary still, voluntary pagyud gihapon ni Sir Alan nga ang mga ginikanan gusto sila nga ilang bata mo attend og physical nga graduation, so okay. Pero na po yung mga ginikanan nga dili sila gusto nga mo attend og physical graduation, so okay ra gihapon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.